Balik. Balik. Sige, balik kayo. Wala na ano. Wala na akong picture. Ikaw, 1, 2, 3. Ayaw, dapat dire ang view niya, oh. Ay, dila ka. Tama din, oh. Kita ang view. Wala, hawa sa call. Hawa sa call. Yan na. Yan na. 1, 2, 3 pa. Sige pa. Wow. Yan na. Sige na. Ayaw na, ipakita, ha. Sige na, sindihin na ka. Dito ka, balik. Lala. Sige. Video eh. Birthday to you. Happy birthday to you. Yung pa. Happy birthday to you. Balong na. Nana video. Anak lupa, video eh. Sa party, hugas. Hugas kami, mga party girl. Pangilan niya Nick Back.